Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanat, Cyril Chavez, live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Usa ka lalaking gituhuang adunay problema sa pangisip sa Cagayan de Oro City ang patay. Human nga nabunalan og helmet sa iyang ulo. Depensa sa suspek, una kuno silang gibunalan og kahoy sa biktima. Hinungdan nga igo lang sila may depensa. Ani ang report? Patay na diyang naabtan sa mga miresponding pulis ang 49 anyos nga lalaki sa Zone 8 Lower Seaside, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Pasado las 8 sa gabi adlawng Martes. Matod sa Bulwa Police Station, may abot ang duha ka mga lalaki sa ilang buhatan ug nag-report sa giingong pagpanakit sa usa ka lalaki ngadto kanila. Pag-imbestiga sa kapulisan sa nitabuan, ilang naabtan ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga adunay samad sa ulo. Suspect sa krimen ang usa sa mga lalaki nga miadto sa police station. Gibutyag niini nga iyang nabunalan og helmet ang ulo sa biktima. Naisgot ko nila na nakasukol sila. Itong isa, nabunalan gila ng helmet. As panagang na lang pod. Mao lagi giunahan sila. Actually wala man ni sila ingon na away gyud kay wa man ni sila kailan ito ana. Gibutyag sa mga suspect nga niadtong adlaw anaa sila sa lugar aron mga ligo sa dagat. Diyang sa aktong pauli na sila, kalit kuno miduol ang biktima og namunal og kahoy, rason nga ilang nabalsan. Sa pagsubay sa PNP, may gawas nga posibleng adunay diferensya sa pangisip ang biktima subay sa taho sa mga residente duol sa lugar. Which is naputay na recover na sa kakahoy dito sa tapad sa patayng lawas sa biktima. So possibly mo siguro kung pasabot nila ng kahoy. Ang suspect nga nakabunal og helmet sa biktima ang gikustudiya na sa PNP ug mag-atubang og kasong homicide. Kuha no kung mga petabo o nato yung mga tao na medyo wala sa saktong provincials lang na likayan na lang nato kini sila. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.